Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga kaobispuhan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Atong iampo sa kanunay ang ato nga mga obispo, labi na gyud ang mga obispo sa Pilipinas nga mga Katoliko. Ako nabantayan ninyo, wala na ako mutimbaya sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian kay sila aduna na may obispo nga si Bishop Ronald Anthony Timoner. Siya ang mao ang bagong obispo sa Diocese sa Pagadian. Ako ding pasalamat sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian nga sa kanunay mi-cooperate o mi hatagayod sa ilang kooperasyon sa panahon nga ako nahimo nga apostolic administrator. Salamat ninyo mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Doon na po ako'y daghan nga bisitahan nga mga pari, pero wala ako makahimo ni ini. Usa kini kadako nako nga murag sala nga wala ako kabisita sa tanan nga mga parokya in terms of just kining istorya lang. Nakabisita ako, nakaadto sa mga tanan nga mga parokya, pero wala gyud kanabitang inadlaw-adlaw lang ba dili pareha diri sama sa Archdiocese sa Osamis nga ako mobutho lang sa usa ka parokya ug makigistorya sa mga kaparian. Akong pasalamat usbon ko sa mga pari labi na gyud din sa cathedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception niadtong Petsa 12, uban nila ni Father Mario Magcanam, Father Jeffrey Oracion ug ni Father Mark Julius Samunte. Salamat sa inyong pag-abi-abi sa mga kaparian panahon sa tong meeting sa Board of Consultors and Board of Temporalities niadtong Agosto 12, 2025. Kunya human sa mga alauna, midagan ako dito sa Diocese sa Pagadian ug sa mga alas 5 ato nga gihimo ang oath of fidelity ni Bishop Ronald Anthony Timoner. O sa Petsa 13, giordinahan si Bishop-elect Ronald Anthony Timoner o gisaksihan sa daghan kayong mga obispo. Daghan kayong mga obispo ang mi-attend. Tanan tingali mga 54 o uban ako 55, duha ka co-consecrators, sa to pa mga 50 isais. Muna nga nalipay kayo ako kay daghan gyud kayo ang mga obispo panahon sa ordinasyon ni Bishop Ronald Anthony Timoner. Og niya na pong adlaw Agosto 13 iya pong birthday. Unya sa Agosto 14 midagan na usab kami padulong sa Ipil aron sa musaksi sa instalasyon ni Bishop Glenn Montebon Corsiga dito sa Cathedral sa Ipil sa San Jose, St. Joseph Cathedral, Ipil, Sibugay, Zamboanga, Sibugay Province. Busa salamat kaayo. Ug dili po nako kalimtan ang katawhan sa San Vicente Ferrer Parish, ang mga parishioners sa St. Vincent Ferrer, taga Mulabi, ang St. Vincent Ferrer Parish nga taga sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Pasalamat ko ninyo nga mga parokyano tungod kay miyari manggod nako sila si Joning Bahinting ug Arlene Fernandez sa Agosto 11, 2025 sa mga alas 6:45 sa kagabhion. O miyari lang gud sila nagpaabot day sila gyud nako nya niyari sila kay nagpasalamat lang gyud nako sa akong pagpangalagad sa Diocese sa Pagadian. Busa ngadto ni Joning Bahinting ug ni Arlene Fernandez uban siyang bana ug sa mga ngagadala sa tingog sa katawhan sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Mulabi. Akong usbon, salamat kaayo, salamat sa inyo usab nga gipaambit. Isulti pa ba nako? Tingali pasalamat jugo sa amount of 15,000 nga inyong gihatag diri nako mga parokyano sa Mulabi Parish dina sa St. Vincent Ferrer
nga miari yun nako sila si Joning Bahinting o si Arlene Fernandez. Salamat kaayo. O ingo man usab sa pizza 15, sa pizza 15 kita sayod nga kining mipauli ako diri sa Usamis o sa alas 9 sa buntag mao ang misa, ang Silver Jubilee celebration sa mga madre, sa missionary sisters sa Our Lady of the Triumph of the Cross. O sa alas 4 sa hapon sa pizza 15 mao ang ika-66 nga parochial anniversary sa St. Joseph Sinakaban, Misamis Occidental. Busang adto ni Padre Joniver Ondo Roma. Padre Ondo, salamat kaayo sa imong pagka matinabangon ug aktibo nga kura paroko dinha sa St. Joseph Parish, Sinakaban, Misamis Occidental. O niadtong pizza 16 mao na ang atong pag-abli sa simbahan sa St. John the Baptist dinha sa Jimenez. Natandugay ako sa daghan nga mga tao og mga pari nagadala og kandila unya sila gaampo samtang galakaw busa ngadto sa katawhan sa parokya sa St. John the Baptist Parish sa Jimenez uban sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis. Salamat sa inyong pagpakita, sa inyong pagtuo o ato nga giablihan ang simbahan. Ang dili na ko makalimtan mo nga ang prosesyon sa mga kaparian ug mga katawhan o wala nako tuyo nga sa diha nga ato nang ablihan ang simbahan. Nakaluhod ako ug nakaampo ug mingon ako, Ginoo, ablihan ang simbahan. Hinaot nga imo kaning panalanginan, hinaot nga imo kaming pasayloon sa among mga sala, hinaot nga imong mga kaparian ug katawhan hatagan sa mayong panglawas. Unya akong gidukdok agi og simbolo sa pagtuktok sa simbahan ug unya among giablihan ang simbahan. Gihugasan ang baptismal font nga giluwaan, unya gibutangan sa bag-o nga holy water. Unya gipanalanginan sa mga kaparian uban kanako ang simbahan o giinsensuhan kay ang agwa bendita, ang holy water simbolo man sa kinabuhi ug ang insenso simbolo man sa pagpadala sa atong pangalyupo ngadto sa Ginoo. Ang aso simbolo sa atong mga pag-ampo nga atong ipadala ngadto sa Ginoo. Ug salamat kaayo atong mahinumduman nagikan sa pizza 5 Agosto 5 hangtod sa Agosto 16 atong mahibaw-an nga giseraduan ang simbahan Agosto 5 ug naablihan Agosto 16 sa alas 3:30 sa kahaponon. Simbolo kini kaayo kay gikan sa pizza 5 hangtod sa 16 aduna may 12 ka adlaw nga pagtak-op o pag-abli sa simbahan. Simbolo kini tungod kay nagpahinumdum kini kanato sa 12 tribes of Israel ang sinugdanan sa pagtuo, ang kahugpungan sa 12 ka tribo sa Israel nga maoy pundasyon sa pagtuo, nga maoy nagpadayon sa pagtuo nga gihatag ni ni Moises, Abraham og sa tanan ngadto nga mga katigulangan. Ug unya nagpahinumdum po din nato sa 12 ka apostoles nga gitugyanan sa atong Ginoo nga mupakaila mo padayon sa pagtuong Katoliko Romano. Very symbolic in terms of the number of days, very symbolic also because on that day, August 16, on the 12th day of the closure of the church, and it was reopened after 12 days. It was very symbolic, 12 tribes of Israel, the 12 apostles, and it was opened on August 16, the feast of Saint Roch, San Roque, the healer. It is as if we are saying that our prayer to reopen the church is healed through the prayers also of Saint Joseph, of Saint Roch ni San Roque. Busa salamat kaayo. Mori kita sa ato nga kining
ebanghelyo karong adlaw, Agosto 18, o ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Usa niya nakahigayon, may biduol kang Hesus og nangutana kaniya, magtutudlo, unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang mas maayo. Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot kang musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan o ginahan, o gigugmaa ang imong isig kataw, ingon sa imong kaugalingon. Ang batanon mitubag, gituman ko, kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Ug miingon si Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw, ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batanon, milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kayo nga atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo ga punting gayon nga unsaon nato nga kita makadawat sa kinabuhing dayon. O ang ebanghelyo mitapos sa pag-ingon, sa pagkadungog niini sa batanon, milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Ato na ning hinumduman ha, ang ebanghelyo gahisgot bahin sa kinabuhing dayon, o giistoryahan ni Jesus ang maong batanon nga nangutana kaniya unsaon mang pag-angkon sa kinabuhi nga dayon. Ug mingon ang atong Ginoo, tumana ang mga sugo, ug siya miingon, dugay naman kung nagatuman niini. Ug ang atong Ginoo miingon, kung mao ka na, kung buot kang mahingpit, lakaw, ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus, o ikaw makabaton sa bahandi didto sa langit. Unya, humanimog hatag niini ngadto sa kabus, balik ug sunod kanako, ug masulubon kay siyang bibiya sa atong Ginoo. Ngano man nga masulubon siya, tungod kay he could not detach himself from material wealth. Murag dili gyud niya mabiyaan ang bahandi nga kalibutanon. Ibaligya ang imong bahandi, niya ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Nahinomdom ang gud ko ug usa ka salida katong dagos. Kunya kining do na mo toy nagmadre-madre, kunya kining gihimo siya nga usa ka instrumento, kunya dato man tong namatay katong dagos. Kunya ang kwarta gibutang sa cheque, gipirmakan, kunya gihatag ang mao nga cheque nga pila ka milyon ang kantidad, ihatag ngadto sa kining bitong usa ka lugar sa mga orphans. Kunya ang mga madre ato mo po'y nagdumala. Sa diya nga gihulog na, dili gyud gusto usab ang katong artista pod nga nagmadre-madre na si kinsa ba tong famous to siya. Nakalimot lang ko ni magkatiguang ta, makalimot ta sa pangalan. Pero sa ang akong nalumduman gyud nga naghatag siya, dumili pa siya, dili siya muhatag, pero ang ghost ningon ihatag na. Paghatag niya, mura siya naguulog may nihilak siya maayo, ug ang mga madre pod nga nakadawat nakuyapan. Mao na nga kinibitang ang mihatag tungod kay kadto bahandi nagdumili, pero ang nakadawat pod nakuyapan. Unsa may mensahe nga kita malipong kita sa grasya sa Dios kung kita ang ato usab nga intensyon mao ang pagtabang usab sa mga nagkalisod-lisod. Mao ni ang ako ning gisulti tungod kay ang batanon gud giingnan manggod nga nakahimo na kadiay sa mga sugo sa Ginoo nga dili ka mo patay,
dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka mamakak, imong tahuron na imong mama o papa o gigugmaon nimo ang imong isig katawo sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Humingon siya, natuman naman nako. Unya gingnan siya nga ibaligya ang imong bahandi. Unya ang halin yatag sa mga kabos o gumani mo hatag sa mga kabos niini imo nga ikaw mosunod kanako. Milakaw siya nga masulubon tingali tungod kay dili siya makaako nga iyang talikdan ang mga bahandi nining yutaa. Busa atong hinumduman ha ang atong ebanghelyo, ang atong si San Juan gaingon yun, work for food that will not perish. Work for food that will give you everlasting life. Mao na nga ato ginang hinumduman, o tukma po dinhi sa atong ebanghelyo karon nga ang bahandi sa yuta dili garantiya aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Ang importante mao nga magtumpi kita og bahandi alang sa langit. Unsa may atong itumpi nga bahandi pagtabang sa atong isig katawo. Dunay makililimos, mutabang ta. Pero dili kana mutabang ka ba niya kana magsikag yaw-yaw, amura kag madre katong muhatag sa katong salida sa ghost nga ipahatag yon pero nagkuan siya kana bitang she was hesitant to give the money to the orphanage. Muna nga kining dili gyud ta kinahanglan gyud nga kinasing-kasing gyud ang ato nga pagtabang sa mga kabus. O ninyong tanan nga matinabangon, salamat kaayo. Ako po kagahapon ako pong nahinagbo ang usa ka PPC president dina sa Mandawi, dina sa Mandawi City, dina sa kining usa sa mga parokya dina sa Mandawi City. Busa salamat kaayo sa atong panagtagbo. Amigo kayo kini siya ni Father Brandit Bohol. Busa ngadto kanimo, salamat kaayo sa atong panagkita. Og niya siya miani sa Pagadian, miani sa Usamis aron iyang dasigon ang mga Children of Mary, ang COM o ang mga Legion of Mary. Busa salamat kay kanimo sa imong kaanindot nga misuroy aron hatagan og kadasig ang ato nga mga religious organizations. Unya ako po di ay nga pasalamat ngadto kang Joning Bahinting o ni Arlene Fernandez uban siyang bana. Na-touch kay ko ha nga kamo nga taga Mulabi sa parokya ni San Vicente Ferrer uban sa inyong Kuraporoco Father Alan Unden, salamat kaayo. Ako pong pasalamat nila ni Father Nestor Bahala, nila ni Father Mosqueda, nila ni Father Fred Kailan, nila ni Father Mike Kahanap, nila ni Father Michael Cabillon, ninyong tanan nga mga kaparian sa Diocese sa Pagadian, sa inyong pag-abi-abi kanako. Salamat usab ni Father Belstar Idyang, ni Father Gilbert Himone, salamat usab ni Father Kaka o ni ingon usab ni Father Pipit. Ninyong tanan ako mingon salamat kaayo. Salamat usab ni Father Nestor dinha sa Columban College. Salamat kaayo kanimo o ninyong tanan. Ako mingon salamat kaayo. Padayon kita sa atong pagpangalagan. O karong adlaw di ay sa dili pa ako dahil tapos ning atong pamalandong karong adlaw moadto ako sa St. Francis Xavier High School sa buntag dinha sa Lupisaina ug sa Holy Rosary High School dinha sa Oroqueta City. Ang atong principal dinha sa Lupisaina sa St. Francis Xavier High School dinha sa Lupisaina mao si Ma'am Eleanor Digamon ug ang atong school director mao si Father Sandy Comita dinha sa Holy Rosary School sa Oroqueta City.
ang ato nga bag-ong eskwelahan nga gidumala karon sa Archdiocese sa Osamis nga kanhing Stella Maris, ang Holy Rosary School o Oroqueta City, ang ato nga principal mo si Ma'am Alma Molina ug ang atong school director mo si Monsignor Maximino Boy Naron Jr. O inig Pizza 19, Martes, ato kami ang board of trustees sa Archdiocesan Commission on Education. Moadto kami sa St. Matthew's High School. Ang principal mao si Mr. Ending o ang school director mao si Reverendo Padre Edgardo Ponce. O humaniana moadto kami sa Panaon Community High School sa Panaon, o ang principal mao si Ma'am Bebe Galleros, o ang school director mao si Father Banet Cañete. O sa Pizza 20 sa Miyerkules moadto ako sa San Isidro Academy of Tudela Incorporated, Siati, dinas sa Tudela. Ang principal mao si Ma'am Hanilin Lagas, o ang school director mao sa Reverendo Padre Dodong Palma. O dinha sa St. Joseph High School, ang atong principal sa St. Joseph High School dinha sa Sinakaban mo si Mr. Oliver Dohinio, ug ang ato nga school director mo sa Reverendo Padre Jonever Ondo Roma. Ang mayong balita ngong pulong ni Jesus ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Akong pasalamat sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga miduyog kanato sa pag-abli sa simbahan sa St. John the Baptist in Jimenez, Misamis Occidental. Akong pasalamat kaninyo mga kaparian ug mga katawhan sa ato nga mga chapel presidents dinha sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, sa inyo nga mga zone leaders usab, sa mga tribo, mga leaders, salamat ninyong tanan. Ako di ay nga usa ka congratulations ngadto ni Mr. and Mrs. Kilor Turco o ni Jesselyn de Asis Turco. Karon ang ilang ika-15 ka tuig nga anibersaryo sa ilang pagka-asawag bana, sa ilang pagkahiusa dinha sa sakramento sa kaminyoon. Ako ang mikasal kanila. Kini si Kilor, ako ang nagbunyag, ako ang nagkonfirma, ako pod ang nagkasal kanila. Busa ngadto ni Mr. and Mrs. Kilor Turco o ni Jesselyn de Asis Turco, congratulations sa inyong ika-15 ka tuig. Isip usa kakasing-kasing tungod kay nahiusa man ang inyong pagbati o kini gipanalanginan atubangan sa altar dinha sa Santa Isabel Cathedral dinha sa Isabela City, Basilan niadtong 2010. O busa salamat kaayo kay niabot ka niining tuiga Mr. and Mrs. Kilor Turco and Jesselyn de Asis Turco. Congratulations. Doon na sila duha ka buok anak, si Dodong Ezekiel de Asis Turco o si Dodong Enzo Martin de Asis Turco. God bless kaninyo Kilor Turco o ni Jesselyn de Asis Turco sa inyong kaminyoon nga ika-15 ka tuig karong adlaw. O ako ta kamong dasigon pag-usab nga mong manimba kita, ug kung wala kita kasimba kagahapon Domingo, muadto kita sa Kuta Shrine, mudagkot kita, ug sa dili pa kita muadto sa Wellness Park. Nindot na kayo ang Wellness Park. Ug kini tungod sa kakugi sa ato nga Governor Henry Iswaminal sa ato nga segundo distrito
nga Congressman Sancho Fernando Indi Waminal, ingon mo sa pagtabang sa party list nga congressman si Congressman Henry Indi Waminal Jr. ug ingon mo usab sa atong mayor dinhi sa Dakbayan sa Usamis, Mayor Sam Puentes. Busa ninyong tanan, labi na gayon ni Ma'am Attorney Pearl Puentes Waminal. Ma'am, salamat kay mama sa tanan nga imong pagkamatinabangon, sa imong pagkamadasigon nga mutabang gayod sa Archdiocese sa Usamis. Natong tanan, mudagkot kita kanila, muadto kita sa Kuta Shrine, ug atong iampo ang atong mga intensyon, ang atong kalipay pasalamatan, ang atong mga kaguol atong ihalad. Ang Ginoo dili gayud mubiya kanato. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat. Atong hinumduman, padayon nga mag-ampo, kay pag-ampo mauman ang kusog, ang gahom, aron kita ligunon nga magalakaw padulong sa iyang gingharian. Mga ginikanan, pag-ampo kamo. Mga anak, ayaw kamo pabadlong sa inyong mga mama o papa. Maghiusa kamo sa pag-ampo aron ang panimalay nga nag-ampo halayo gayod sa kadaot ug anaa gayod ang kalinaw niya ng maong balaya. Usbon ko, panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan. God bless natong tanan.